Ay, hala guys, magbungko guys. Ito guys. Talawa na kayo kumukat-kat ron avocado guys. Mga kahoy-kahoy. Mangurog na ako guys. Karon guys, mga avocado guys. Masaka ko sa punuan. Try na ako guys ug makasaka pa ba ko. Kay karon guys, madlok na kayo kumusaka og mga kahoy. Kay busy kayo akong mga avocado guys. Dayon sayang kay mga avocado nangatagak na. Dagko ra ba. Sige guys, kimusakan ako. Bye. Guys, nanako ning ibabaw sa kahoy guys, avocado guys. Nangurog akong tiil guys. Hello guys. Murag ko paminan ako murag. Di na gud ko pwede magsaka-saka ng kahoy guys. Di na ako kaya. Iti mong pagkat-kat, mangurog na akong tuhod guys. Ay, hala guys, magbungko guys. Ito guys. Talawa na kayo kumukat-kat ron avocado guys. Mga kahoy-kahoy. Mangurog na akong tiil. So, nahabog ko katkatan guys ka ng mga ugay nito. Karoon na po ano. Nadsud na ko kayo magkasakasaka. So guys. Nara ko guys. Wapa mi na magpangwa guys. Nanakoy kauban guys. Tara guys. Nauli na kong banana guys. Itabangan ko niya. Og panguha. Kay giharbis na tanan guys. Kay sayang kay mga hulog. Mga daot ra. Bulang na siya guys. Napamidiri sa ibabaw sa kahoy sa avocado. Nangurog-kurog na akong siya guys. Guys na nako diri sa ubos guys. Ningaog na ko guys. Ako na lang banana gipatiwas ako kuha guys. Kaya marag di na nako kaya. Masakit na jud akong kamot o ginunit sa punuan guys. Gitilok na ito na sa ibabaw. Madi na ako maabot ganiha guys. Tsura guys. Guys, dara mong kuha guys. Daghan siya guys. Dagko ang uban guys. Dara. Naku pa siya guys. Mana ni lasang harvest guys. Tsura. Guys, manamang pagpang-harvest of avocado. Bye-bye. Thank you for watching.